Nagtapok ang agamanan sa probinsya sa Sugbo ug ang dakbayan sa Yokohama, Japan alang sa usa ka workshop nga nagtumong sa pagpasiugda sa decarbonization ug disaster resilience sa Metro Cebu niadtong Huwebes, Pebrero 19. Ang maong kalihukan gihimo sa usa ka hotel kabahin sa city-to-city collaboration na project nga gisuportahan sa Ministry of the Environment sa Japan. Isip chairman sa Mega Cebu, ang probinsya sa Sugbo maoy nahimong yawi aron matuman ang maong workshop isip kabahin sa Mega Cebu Vision 2050 alang sa malungtarong kalambuan sa dapit. Matod ni Elizar Sabinay Jr. sa Provincial Planning and Development Office, ang C3P nakatutok sa pagpangita og mga modernong solusyon sa mga problema sa basura, kuryente ug transportasyon pinaagi sa greener technologies. Sa maong workshop, ang mga dakbayan sa Sugbo, Danao ug Mandawi na-presentar sa ilang mga proyekto ngadto sa mga kampanya gikan sa Yokohama nga mamahimong investor. Lakib sa mga plano proyekto mao ang solar systems sa mga publikong merkado sa Danao, drainage master plan sa Mandawi ug ang paggamit sa electric vehicles ingon man waste to energy plants sa dakbayan sa Sugbo. We will look into some of the facilities, WTE facilities in Japan. We've already been in China, so now after all, this WTE technology started in Japan. So that's why we are very curious on how it works, and hopefully we can get investors bring it here in the province of Cebu, because this is something that should have been done years ago. You know, the technology has been there for 10 years. Si Cebu Provincial Governor Pamila Bariccuatro gitambungan usab ang maong tigom sa mga representante gikan sa Talisay ug Lapu-Lapu City.